Kamusta ang panahon dito sa Boracay sa imong biyahe? Okay ra sa unang adlaw, init kaayo. Nalingaw ko sa baybayon ug nilangoy ko sa dagat. Maayo kaayo para sa beach. Pero sa hapon kalit lagi na usab ang panahon, ni ulan ug kusog. Kusog pud ang hangin. Mao ba nang unsa na lang ka? Niadto ko sa kafe, naghulat ko hangtod ni hunong ang ulan. Human ana, niinit na pud og balik. Grabe sige og usab ang panahon. Pero lingaw gihapon kaayo ang akong biyahe. Gusto ko moadto dito pohon. Sige, magkuyog ta sunod. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat.